pong Malambuong Minglanilyahanon sa barangays Ward 1, 2, 3, 4 ug Vito. Ayaw kalimot karong umahapon na eleksyon at ang suportahan Attorney Rajiv Tigan, Pagkamayor, Engineer Ianito Lali Peña, Pagkabisi Mayor, ang tipok konseho sa Team Abante Minglanilla. Alang sa pagpadayon sa kalambuan sa atong pinanggang lungsod sa Minglanilla, atong pilion Pagkamayor numero 3 sa balota, Attorney Rajiv Inad. Pagkabisi Mayor numero 2 sa balota, Engineer Lani Peña. Umanto nila ato sa pilion sa pagkakonsyal numero 3 sa balota, Jongjong Adlawan. Numero 12, Jerry Cañares. Numero 14, Jimmy Kaumiran. Numero 15, J.R. de la Calzada. Numero 20, Cap Jen Lariosa. Numero 21, Ma'am Rose Lato. Numero 25, Attorney Boyet Velez. O numero 27, Jenny Yar. Abante Minglanilla.